Nangalagad ka Ginoo pero nagbuhat ka sa pagkasala, you must not commit adultery. Nangalagad ka Ginoo pero nanapaw ka. Madawat nimo ang kinabuhing dayon? Madawat ba nimong kaluwasan? Dili. Nangalagad ka Ginoo niya, mamamatay tao ka, madawat ka nimong kaluwasan? Madawat? Dili. Ngalagad ka Ginoo niya, kawatan ka. Napahinibahon pero kawatan. Maluwas ka. Sige kang pagpangalagad, sige kang simba, pero nagsaksi kang bakakon ka. Paminaw mo mga igsoon, paminaw mo? Dako kinig kalambigitan ani mga igsoon sa atong kinabuhi. Nangalagad ka, o niya bakakon ka. Nagsaksi ka og bakak. Ingon ang Bible, di pangayo sa klaro kaayo sa batanon nga, Ginoo, good teacher. Unsa may akong buhaton para ako makaangkon sa kinabuhing dayon. Gitubag sa Ginoo ang pangutana. Ang unang tubag sa Ginoo, you must not commit adultery. Ayaw panapaw. Ingon ang Ginoo, gusto magkakag kinabuhing walay katapusan, buti pasabot gusto ka ba makabatog kaluwasan? Ayaw panapaw. Unsa pa'y tubag sa Ginoo? Ayaw pagpatay. Unsa pa? Ayaw pangawag. Unsa pa? Ayaw pagsaksi baka. Unsa pa? Tahura ang imong amahan o ang imong inahan. Oy, mga young people, paminaw mo. Nagay mga young people, nga simba, pero abot sa balay. Sukol og mga ginikanan. Nakabasa ba mo, mga young people? Singkasingkahan na yung mga ginikanan, nagtuo mo makabaton mong kaluwasan, anak. Hello? Huwag kapuslanan ng simba-simba ni mo. Iniguli ni mo, banghagan, nagyapon ni mo, imong amahan, imong inahan. Huwag kapuslanan na. Gusto kang kaluwasan, tahura, ang imong inahan, o ginagbalik ko mga iso, question